James giat kaayo. Ay, Bilis ka ba dahil sa naman ito? Let's go na. Hey, maing adlaw kaninyong tanan mga katsuyans. So this is the day nga mga ligo may dagat mga katsuyans kay goods kaayong panahon. Ug mao ni ako mga kauban mga katsuyans ni anhi pa may dinhi sa simbahan ug niingon pa ko din ha, selfie sabi. It's a prank. Gwapo kay mga katawar ba unta? people. And siyempre dili po na mawala ang atong happy pill din ha. Smile sa ako no kay gwapa jud kay na siya ba. Og siyempre mao ni akong mga kaubanan dinhi sa simbahan mga katsuyas nagpaabot pa mi din ha kay maghulat mi nga maplastar ng tanan kay aron inig humanaw unsa pay langayan. So while waiting mga katsuyans nagsayaw-sayaw pa ng isa din ha kay excited jud daw kaayo siya maligo og dagat. Og dinhi ang apart mga katsuyans nagkuha ko kutsilyo kay magkuha tag dahon sa saging. Unya adisir mi nagkuha og dahon sa saging mga katsuyans nagkabo sa mi og tubig dito sa silingan. Medyo gwapo-gwapo po nilang tubig dinhi mga katsuyans pero ay lang mo kahibong anong gwapo kay nang nagkabo din ha. Kay mao ginay pinakagwapo sa mong grupo dinhi O pag humana mo kabo din ha mga katsuyans nagkuha na mi dayon og dahon sa saging kay para ato ng hapinan sa atong pagkaon dito sa dagat. Mas nindot po ning dahon sa saging mga katsuyans kay para wala na kay daghan nga limpyuhon ba. Pag humani mo gamit, labay ra dayon. O kauban pa rin namo karon ang among pinakagwapa nga pastora dinhi sa Kabadbaran mga katsuyans. Walay lain pastora Nilda. Medyo daghan-daghan gyud mi karon mga katsuyans. Pero mas nindot ng daghan mga katsuyans kay aron lingaw kaayo ta. Siyempre, pag humana mo ganda man ang mga katsuyans, wala nagplastar rin mis mga gamit nga dadunon dito sa dagat amo na nang gikarga tanan sa tricycle. Og before ta matug dagat mga katsuyans, sayaw sa ni isa dinhi Napoy isa dinhi outfit check. Murag kondisyon kini mga tawhan na karon ba. Og siyempre di pod magpalupig siglay si diri lang people mabuhay. Mini miss you ay nagatang-atang mang isa. Oh, pagkagwapo. Pero para sa kuha mga katsuyans mas nindot nang daamoy kauban nga gara-garaon ba kay mas lingaw ug naa na siya. Hug nindot di yun ang namoy daghang katawa mga katsuyans di ba? Alangan naman magilak-hilak mo dito. Lingaw-lingaw gani. Banding ba banding kasabot ka. Hug diri ang apart mga katsuyans amo nang giandam ng tricycle din ha. Hug nanabo namong pastura kay mangadto na mi didto Hug tungod sa mong kadaghan mga katsuyans dili ni maigo sa tricycle. Mao tong ang uban sakay na laglaing tricycle og muadto na ta. Hug before data muadto og dagat mga katsuyans nihapit pa mi dinhi sa merkado kay napa mi paliton. Magpalit pa daw sila og uling mga katsuyans kay magsugba mig bangos dito og siyempre sila pastura nagpalit pud og bangos. Bangos ang among sugbahon mga katsuyans kay medyo lami-lami biyan ni basta dagat nagang hisgutan. Mao na ba gyud na atong nandan basta dagat na gani atong adtuan. Na perting lamia gyud ana ba. Og wala na dugay mga katsuyans niabot na sila gikan nagpalit og uling ug gikan nagpalit og bangos. So kay human na matagpalit sa atong panginahanglanon niya na ta dinhi sa dagat mga katsuyans ug ang isa dinhaa nag-love pa na siya na lang gyud mo katingala mga katsuyans basta kami nagay mag-uban ingon ani gyud ming tanan. Og dinhi day minaligo dapit sa may Golden Bay Resort dinhi sa Kabayawa mga katsuyans. Medyo hapon-hapon na gyud mi nakaabot dinhi mga katsuyans kay ngit naman. Kung nakita ninyo mga katsuyans arang daghan na poy nangaligo dinhi gawa sa barato man gani ang cottage mga katsuyans nindot pa gyud ang kaliguanan. Og kami mga katsuyans wala namin nagplite og cottage kay unsa may gamit sa mong banig nga gidala kung moplite pa may cottage pastilan. So, wala pa may kaplastar sa mong banig mga katsuyans di ay nabitik namo. Unya grabe namong dugok sa iyaha naka-i-follow lagi namo siya og nindot ang iyang kuha. Wala pud mi nasayop mga katsuyans kay nindot man gyud ay mana nga mo yung gilantaw og balik. Salamat kay Sir Pitik ni Kinje. After na mo nakita na mga pictures sa mga katsuyans so nangita na mi og spot para among bukharan sa mong banig nga gidala. Og nakita may spot nga nindot-nindot sa mga katsuyans minus kay og bato og nindot sa higdaan. Mao nang magpasalamat gyud mis Ginoo mga katsuyans kay bisan ingon ani ra mi kagamay naa gyud pirmi ang pagsinabtanay. Mao nang pirmi gyud mi maglaa ganin nila mga katsuyans kay daghan mo guni sila kwarta. Ako ra mo driver nila. Ug sa among tanan mga katsuyans complete pa ming tanan. Nay singer, nay drummer, naa poy vlogger. Hello guys. Nanamis abot namin sa dagat nya karon nagdami mga pagkaon na mo mga isda kay mag sugba mi karon o maghalin sa mi People.
Oh, di ba? Wag ko masayop mga katsuyans. Sama sa giingon sa akong pinakagwapo nga amigo mga katsuyans, ato na nang giandam ng mga uling din ha aron makahaling na ta. Medyo abunda kay ang uling nga lang gipalit karon kay daghan-daghan ug dinha nga part mga katsuyans nakahaling nami. Samtang naghaling mi dinha mga katsuyans, nagpa-picture among pastura. Agoy kay gibidyohan mi din sa gwapo. Ug gwapo na sila nagpaulahi dinha mga katsuyans, nagkuha po na sila picture dinha. Og napay pinabidyo-video sa dagat ba? Nagpakita lang ng mga katsuyans nga nagyoy pa naghiusa. Kaya nagkasabot man ang mga dalaga. Basta muna na sila. Og ato'y padayon natong paghaling diri mga katsuyans kaya ron makasugba ng tagbagos din hiya. Diri ang apart mga katsuyans, tudluan ta mo kung unsaon pag-andam sa sugbaonon. Sayon ra kay na uyog-uyoga ra. People. O gato po ning tilawan ning ice cream ni Uncle din hiya nga perting lamia. Labi nag libre ra. Fast forward ta mga katsuyans, naluto na atong bangos og nakaandam na ng saging dinha og gihukad na ng kanon para ato nang kaunon. Before na mukaon mga katsuyans, magpa-choy-choy sa ta dinhiya bisag maot ta. Pero bahala na, Ginoo bitaw nagbuhat sa ako Og sila dinhiya gipangtugnaw na. Dili na ta maglangan mga katsuyans kay gipanggusla na. Tara, kaon ta. Gitabangan ng mga pagkaon nga gihatag sa Ginoo sa tuwa. Diya pa inyong tsuyans nagpabilin din hiya. Siyempre manilok-tilok ta mga katsuyans kay lami biag yun ning bangos ba basta talagsara. Kung makita ninyo diha mga katsuyans, grabe gina kong tilok din ha kay lami biag yun ning kaon. Samot nagwala kay kontra. Pero dili lang ta magpalabi mga katsuyans kay basin magsuka-suka na butas ka busog ba. Di na pud na maayo. Pero goods na. Pasagday lang guna ninyo ng isa din ha. Human akong sign og okay na din ha. Nay nilili din hiya. Ug ni katawar ko kay giginan ko niya gwapo ko. Dili man nato panghinambog mga katsuyans pero anak gud ta sa Ginoo. Kag human natong kaon din ha mga katsuyans, wala na tay laing buhaton kun dili moinom gyud tag tubig. Oy, ayo gyud kalimot og inom og tubig kung gikan ka nagkaon. Basta mautoy akong pahinumdom kaninyo mga katsuyans. And after sa tanan kasikas nga among gibuhat dinhiya sa dagat, dili gyud na mawala na mga picture din ha mga katsuyans, mga graphy, mga selfie ug unsa pa ng picture din ha. Ingon pa nila pang remembrance ba. Para na pud mo makita nga memories sa inyong panag-uban. Mao nang samtang naglaag pa mo mga katsuyan, sulitan na ng mga picture ninyo din ha. Kay basin og makalimtan niya kaniya ba? Ay murag nag-uyab naman tani mga katsuyans. Alayo sa ta din ha abe. Ani sa tas mga barkada. Kung makita ninyo diha mga katsuyans, perti ginamong lipaya. Manang i-share lang nako sa inyo ha. Dili sa panghinambog mga katsuyans, kundi mao gini ang tinuod. Nga ang tinuod nga kalipay naagid sa Ginoo. Mao na yung naon ninyo. Nga swerte mo kay namoy amigo nga modala ninyo diha sa Ginoo. Kanang amigo bitaw nga bisag wala kay kwarta, basta naa lang imong presensya, okay na kay nas ilaha. Mao nay kanunay pasalamati sa Ginoo nga bisan dili man ta adunahan o kwartaan, basta kay naalang tas tiilan sa atong amahan, basta kay ang grabe nga kalipay ato yung matagamtaman. Og diri arta kutob karong adlaw mga katsuyans. See you on my next video mga katsuyans.